guys, matong buntag na tanan guys. Sa dahin sa? Hi guys, channel ha? Matong buntag na tanan, matong kabuntagan na tanan guys. So kami na pud ni uban na pud minin guys sa mga another vlog karong adlaw. Ano na kaw pud o pamanahuman. So guys, una mama na. So karong adlaw guys, isa man ning apang bughaan ni Kahudza. So amo sa rin sa pamutlon dari guys, putulon sa namo mo. Kameras ko gal dari ko Ken dai Kim kasi papatos bay kay gisakitas sang kuto-kuto. Kay ngano? Kay gapon guys, pag abot na magikan mi nag gapon man gud guys pag Abril, pag abot na mo, pag humana mo dari panisok og katong pag humano panisok dari kamunggay. Nainginom og kubra. So ag nahitabo guys, pag humani jag inom og kubra aron sakita ka sang kuto-kuto sa ijang na sa babaatay siguro. So naghaling sa spegal dito guys, ang paaso-aso humidari kay daghaglamok, kagaglamok murag hinangkan. Ha? Pakaslamok. Pakaslamok. Guys, darat ako si Rutso guys kay lamdag. Hindi kaliburan. Puli bispedal dami guys si Rutso. Ano wak-wak ka na ba diha day? Wak-wak na si guys. Hay wak, nawak-wak na ka. Grabe ka dab-dab naman na yun ya. Dab-dab na kinaling kuya guys to. Ha? Ka-bird. Wala na gamit. O, diba? At least mga na dun siya guys eh. Kapag Abril na gani ibugha guys. Man pwede gani ka magbugha kay daot ang siminto. Daot ang chlorine. So, ano na tamang gabas. Kung nakulat ang gabas sa bahay. Mana mga bughaan guys. Let's stay against the light lagi. Dala ka dunding. Dala ka diba? Okay, doon na tagkahoy guys. Alright, tanas papag-Abril guys, ning apas na mga dari. Dami tabangan. Bintaan naman kayo mong kuto-kuto, mong kuan gab, mong kuto-kuto. Bintaan naman kayo mong kuto-kuto. Pag humani jaglag da pang usok dari sa mga kamunggay, pag uli naman ito sa bayan, ditsog inom sa kubra, motong pagkatataod ni sakit agi jahang kuto-kuto lain kuno. Kaya ba bajang arang isa ga bajang kuas kubra. Naan sana nas uryo mura na kumbitay ni gara jud.
Hala! Mubarag. Aso, kuya, hanay man ang tagak ka naman diha. Tagak na, aso na iya. So, pawais ako guys. Kamapay ang pagpandala sa mong kuan. Ipang putol nga kahoy. Kubati mga kuyas. Pawais ako karang hangata maggabas. Kinahanglan man dyan mo gabas. Gas mo. Kung dyan kang kusog, imo dyan ipuri sa baggabas. Kaya di man na mahiwa o di ka mawirsa. Kubati kuya Kent. Ha? Mga kaya bintahan na isang kuto-kuto. Lain ko murag hilab-hilab. Inang pagkubra. Inang pagkubra dong. Usap po bayabas, tambal matukuan ka. Mga ulsiron sa Gabriel guys. Kung sakit man sa kuto-kuto mo inom si Zagpuan. Kubra ka to, rapod. Nangawat ma. Ha? Nangawat man ko. Kaya nangawat. Kami yung kawat. Mura. Ayaw. Batiya. So, puli-puli min tulo na rin guys sa gabas. Ito, mas pabagal mo business bye. Puli-puli ko. Mura dyan sa Oreo og bata guys to ah. Loy, laman sa retail, gihatag ni Gabriel. Pag nangadyo na to guys, kaya nagkuhan magudpud, kaya mo nag-alimas ang mga hinangkan. Arong kuno na makabantay dito si Jang kamalig. Tapos Oreo, tapos i-retail ni Jagibutang. Ngaraan dyan sa Oreo guys, makigbanding. Oreo! Oreo namin! Batiya, ikaw sa daya. Paningat na ang likod. Mangasig mga dyan na guys, basta magamit tayo nga ng gabas, kinahanglan dyan o pwirsa kay, di man mahiwa o di magusig. Kamao ka, Ken? Kamao ka? Anay tira ka magabas? Wala siya. Yo! Puso yo! Geraan dyan din? Oh. Darna! Ding! Ang bato! Darna, ha? Mataga ka diha. Ning bato Barbie. Ina kuya kuan, kaya ako napod. Ma. Ikaw? Pasuwad ako ng stinking mo. Mandala ko na yung gaman. Barbie ma. Magic. Barbie lagi. Lagi si Barbie girl. Barbie. I'm a Barbie girl. Nanay nga tutong sida. Tunta nga tao. Sige lang pagbunak-bunak dari guys, oy. Lagi na lang. Lagi na lang umuulan. Duaan na sorry si Kinkin. Barbie. Pimyat. Ha? Someone? Ha? Bintaha ka sa diaper guys, natay pundong kahoy, no? So kada mo init guys, manghatag kahoy. And atagi butang na res, may kabutangan di mawanan. Wow, mataga ka dance. Ay unggoy. Silan guys na unggoy na mo kimyat. Puli-puli sila guys, puli-puli. Kanang gamay-gamay unta ko yakin. Makadaog ka be? Kadaog bakas kuya Kinkin. Ayo, apila ng lansa kay madaot tag sirutso. Mapangag. Ang kana, ay kana. Kana, pagitag paagi, arong maputol. Oh. Hirit man dahil pa guys. Ang baka ko pick-up pila ko Barbie. Nadia ka narbay lansang. Namunggoy lansang siya guys. Kaya mo manig mga labat nga daan. Resta kilira na mga ipanguha. Manjang na ilansang na. Lika sila man ang lansang niya. Lagi kay magibang agkuan sa kuan. Sirutso ngipin. Isang kwaan. Tara guys. Whoop. Ako Dato, lazo. Mata na. Kuang Oreo guys. Cha. Nagib. Whoop. Namura. Napaman.
Ano ya? Ada na putol na. Okay. Buraghan na dyan pa guys, ang mga ginabas. So, binta agad dyan guys, kung natay pundong mga kahoy, kay ingarong tinguan-uwan, benek-benek. Deng-deng ag panahon, natay bugha. So, natay masugnod guys, no. So, ako na po guys, kay Igi. Apoy na suya guys, sa karatong kain. Batang garaan na Nabug na skimyat guys ya. Alright, then na guys. Nang manamig panggabas. Anar na. Manamig panggabas taris mga kahoy guys ya. Mana na magpangputol. So amo na ning dadan natus bay mga kuton kay aron mabugha na ni papagabril. Daghan na guys, ila ta mo problema na ning Diyata mo problema sugnod, ang problema na naman dari aga sugnuran. Ito guys, ang importante natay bugas, bahala ko tay sudan, basta natay luto, guys no. Hanakim niyat. So ang mga kanding guys, huwa na mong ipanggawas. Kuha na silang pagkaon, manghuha na datog dahon sa saging. Ikaw dadas ka nang kuan matili. Sige, si Inday reda. So dara na may Batangas kay delikado man silang madengdengan gud kay makaludza. So ara na sila dari amaring hatdan ug mahon-dahon. Ha? Okay, ikaw dada martilyo. Paghinay ka madam pagda ka. Madain na mo kay magkakot na ta dari. Guys, maghakot kami dari sa mga kahoy. Sakto dyan na dana pa imong gisud. So si Papa Gabriel dari mo magbugha guys. Nag-usap punta kag udlot sa bayabas pa. Nag-usap ka? Kramiles? Ano yun naman sa kramiles guys? Haghaw nga na uhapdes aghang kuto-kuto kay udlot mas bayabas ang usapon. Madyo na kay way kontra, guys no. Sige, maghakot na ta dari. Hanggang sa kuto na naman dari kahoy. Dadakin. Kari dadan padre. Palakaw, unakin. Paghinay ha, ka madawhog ha. Manas kuya kin guys ang una. Inday, asa man nimong kao Inday? Dengar na bus kuya Gael kay na pajong ni kuya. Ha? Misnak tag saging? Imo tag yapilan og pisot pero makatilaw ta. Okay. So dapat daghan na bilin guys ya. Dagkeri. At least kadeng-deng natay bugha guys no. Bye-bye Oreo, nara ka. Anala ka. Nara kayo ha. Bantazida na ha. Abi be. Nada na. Nada silig yo. Kilid. Pagpajong mo. Pagpajong. Dudusay na ya paghinay ha. Una sila Kuya Gael guys. Ang dami dari kahoy, tata na pa. Bengkagan sa dari guys, kay delikado ang siga ang dari kuan. Okay, sumuli na tayo guys. Kay adto na magbughas Papa Gabriel dadto kay na kuno snack ng saging. Bye-bye ngi, haptan na mo na nito ngi. Alright, and miss bye guys. Then hinakot ni Papa Gabriel. So tiwasan pa to na maghakot ko dadto. Stilan ga bunak-bunak ang kalibutan guys. Sabanakin. Banana. So guys, magtakang ko datong hang saging. Atong naay pisot. Mag-try ko no kog dengag dari guys. Mag-try kog dengag dari guys. Pero di na daghanon mga pilar ang buok kay. So guys, kanay may handang agon guys. Wa si tangtangin na magsipi. Kanina agi ditsura na mo si kay mao kuno nay makatagok ning tangtangan og sipi. So tanan jang ilunod guys. And atong sabuan. Atong na itak ang ron. Mo na ni siya guys ag pisot ang magi-try og dengag. Oh, lami ba siya? Okay. Sakto rin sa bawa pa no. Alright, ato na itakang guys. So guys, ato na itakang agatong pisot. Nandang-agan guys, nag-try ragod ko guys. Mga pilar na kabuk, waram na po. Dara guys, agatong saging, pero di panig maog pisot. Munig saging dang-agan guys, mga antaninjo. Batikin. Kaya di amang parisan o ginamos. Ginamush. Kaya Moray la meron ikaan-kaan guys. Kay uwan-uwan, nagkalibutan. Guys, mga antaninjo. Yan. Wala dyan guys, wala dyan ito natagkaon itong pisot, katong dinangag. Para ba ng buhok, muna na magungo.
Sa kahoy, marman na itong kuan. Tamis-tamis naman. Alright, so nagbagha na sa papagabril guys. Papanahuman ugakot na to, yan naman amra. Naman ka kaniwan. Mau lagi. Uy, hala. Padman. Lami baka itong resulta sa pisot pa. Lami baka resulta na to sa dirang agpisot. Tuli na kaluto niyo. Ha? Tuli na kinakaluto. Tuli na kuluto, nagkaluto guys, pastilan. Delikado. Okay, lami si sa baghaan oh. Lami sa baghaan guys, kanay mahugani. Mahugani man itong amang mga gipang kahoy. Yeah. Lami baghaan guys, oy. Alright, nagunang mga binighang papagabril guys. Ito balikon? Okay. Guys, second batch sa itong mga ginabas nga kahoy, baghaan ng papagabril. Lamin sa baghaan guys, nga na mahugan ni. Lami inig siak ba? Gahe ba ay? Okay, dahil mo gani kong pero at least, zimilina man ha, umuksud. Basta ka rin, naghanag. At sugnod guys. Oy, nay nanguha. Sakpan. Sakpan. Nay nanguhang batang gamatoy. Ito na, tuwad nagkraho na to. Ikaw ka dyan. Sakpan. Sakpan. Ano lang na kayo, nagpapas papatur ka sud. Garaan sud eh. Atura ka, kanay, nag-atsa. Atura ka ka. Ngaraan guys eh. Hawaday. Manglasik. Ianag atong maraming kahoy. Di natamahutan og kahoy og di laman masig banak-banak guys. Ang problema magsiginig banak-banak sa kabuan na impas din ni. Impas din guys. Gahi man day ang mahugani, abi ko humok. Uy. Aw. Pala, yung tuhod. Pinay lagi. Mura. Ano naman na kuya? Ano guys? Mana naglas? Okay, mana nag-yard? Lamin yung mahugan ni isugnod guys. Ang problema lang kay gahi si sa bakon. Guys, sa bughaon Uniton. Pero lami si sa isugnod. Sa kasba. Mo ni paliton na dari sa mga guys ug nay mga gitag sugnod. Mamalit og kahoy nga na mahugan nila ha. Asa ka nim labay takya? Naka pagdali day kanay sirutso. O sirutso nay atsa. O sa pa. Agi sa sinday. So dali. Agbenek basta dagag kahoy guys. Grabe ka dyan bitaw guys, basta tinguan bitaw dyan tayo, mahims nga trabaho. Dita ka pananam, dita makapanglaba, dita ka guna-guna, ngayon mismo yatang ganahan kayo maguna-guna maka-garden tawa, gajud, stilan. Nagharag sugnod guys, asa. Sana all, maraming sugnod. Ang problema, ang sugnoran. Guys, no? Ano guys? Di na. Ano ba magtipid? Maglugaw-lugaw guys no. Ang importante na makaon. Pag mamatanam dato guys, wala dyan. Nangatigbak na dyan si just uwan. Hanuban na just tubig. Hindi naman, ining mo buka na paninginit. Makatanam na lagi patagbalik. Bati. Pag na nagsugnod nagsugnod. Alright, last one na guys. Mo na last nga baghaong papagabril. Okay. Kumbati pa dir, hampa ka. Ana. Bus daki. Oh. Bus daki bundak. Kumbati kana. Oh, di na guys, naghanag kahoy. Ipapagabi naghanag kahoy guys. Oh.
Alright guys, sama nang hakuto na kahoy. Dato nga dito untong ang tinak ang saging dadungan sana to. Okay na ba to siya? Hangga sa kakugihan hang bana guys. Kugihan gud taw na maghag kahoy. Kugihan pad mga hoy. Guys no. Kana day tabangis papaday. Kana ija na pa. Patumbog ba mo ko? Magkari mo kag matoy lang ga dia. Kana na imo duha ka buok. Kari pa dah ah. Lakaw. Mura. Tabang ta guys. Tana day. Sunod di padir. Tana. Okay. Kumbati bata. Kumbati. Cah. Takub kuno ni ja. Ikaw orange pa. Okay. O padir. Alright. Then nagatong masugnod guys. Hinay kay mapakod ka diha. Wop. Tabang tagwa ko tagbazing nga matoy. Ka, dali. Maginay ka madamag ka. Kumbati kimiat. Na, tabang. Tabang ka dyan siya guys. Mga dyan gamayng bazing hinabangan. Kasi di ka daog, hala arsa. Dako pa ni siya isang arsa, hala arsa. Ang dyan yung baziha ka dyan. Right, then na guys, ang atang kahoy. Napuno na katang ilam sa abuhan. Ay, thank you Lord. Para naghana na gazon na magkahoy guys ya. Okay, kadyo. So, diara ka mang saging nga pisot guys. At naning kanan atos gawas kung sa kay lasa danin sa kay resulta danin sa tang dinungag nga pisot. Nagkakaangkog ini tubig yung kinsa toy manginom dalag ininit. Dahil natin ininit. Ito lang, pagkakugihan. Nga lang ga, tapo ka lang ga. Ginuo ko. Danara tapo ka ranas to nga bi. Kaya tang hakupo na tayo isuglod tong abuhan. Nga ta na isug ba ron. Atang isug ba. Nga ni kakugihas kim-kim guys. Dahil kung batan sa buong day, mga suday ko rin. Paano? Alright. Diyan na guys, agatang pisok. Nagidungag. Ito na ning tilawan rurugon sa isang lasa. Mado ba? Ada sing kimyat. Kuha na isang plato o kutsara. O isang platito kutsara. Diyan na guys, ito na nga upakan. Mukhaan na kim-kim. Excited na kimyat. Wow. Excited na ka? Excited na ka mukha ang pisot? Sige, sana. Tengah-tengah ah. Di sa kay lasa da na. Diyan ako tatagay sa kuha na rin. Humot no. Pwede ba ka rin ko ano? Sige lah. Humot ah. Humot man. Sige kaan. Asa pabugnawon day guys. Karejut. Sige, pungit na lah. Diyan nangi tengah-tengah gisang saging. Lami be? Tilawi bila? Gaya. Gaya ako no. Tilawi. Yummy. Masarap. Lami. Uy, lami ko no guys. Yung skim-kim. Wow. Di mukhaan ako no guys. Ha? Aslam. Mura. Aslam ko no. Lihat, ang tilawan ko no guys. Mazo ba? Batangan gasin. Parat buti. Batangan mo kuno kasin. Ganahan na skin pib ka niya siya. Lami? Perfect? Oh, perfect kuno guys. So, asa perfect. Perfect. Ang tilawan og mazo ba? Awang ma. Awang ma. Ang tilawan guys og mazo ba guys kani kaon na skin pib. Awang ma kanina pa ikani. Apa-apa man. Mama ma. Awang pa ikani. Kaya naman dahil po guys. Kain mo na guys. Slim naman. Bilang slim kaya hinog naman sila. Pero gilaw sila. Pwede pa no. Nakala nga sila lang dun. Pwede guys. Maado man na ay. Maado. Pait na nahulog na yung isa. Kakto na guys. Dahil sa pait. Minug na dyan. Sa mas slim. Kaya hinog naman. Gilaw sila ni. Perfect. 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 Adaw. Okay na guys. Tungagan. Ay, skado. Ya guys. Meron na yung video rong adlaw ah. See you tomorrow guys sa mga another vlog. See you tomorrow guys sa mga vlog. Bye-bye.
kay tagsig bunok.